Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Idol ko si Tatay. Murag ito'y nga naglubog day. Double XL. May gawas po, oy. Hala no? Mao ba? Murag yung plastic sa mineral water. Nga tag 10 pesos day. Nabuang ko. Tuntabian ni Mugnaong, Apol. Paminaw na ko. Mahulbo tigalig tinain. Hanggaw king lang. Hanggaw sa naong ni mo. Hanggaw, gani mo na po. Tunta ka gyud. Baga jud kay kagabuang huy. Ay, nako. Walang nangyari. Pero sa inyo, may nangyari. No? Unsa? O ano? Ha? Apol. Sa lagi naman lang yung milk tea. Oh, thank you. Unya uy, asa naman ang afam nimo di ay? Hi, Day. Tuwa dito. Natug. Akong gibiyaan. Sa ako kumanto. Dito gamit. Siguro ka? Uy, tuwa dito. Nagtikangkang buang nako. Hanggaw. Nagwalis pa. Kaya ako man giirom na ko ang tuwalya. Mao Ako ba? gibita do hinay. O lagi. Hanggaw bes naong ni Apol uy. Oh, mairag yun. Wag nahitabo. Kaya kung may nahitabo pa, murag mavirginan ko ato. Hanggaw gyud ka uy. Amaw gyud ka Apol. Pero ka mo, haligo sad mo. Naligo. Mhm. Ibaw jud ka nga naligo ko, di ba? Ikaw buang ligo sad. Oo. Ligo sad. Lagi. Kay tanaw na ko niyong do, murag naluya mo sa inyong pagkaligo. Apol. Oo. Tsona, apol. Wato na ko sa kurob, ha? Matog na ko. Yes, mo. Kira. Sige lang ko na pahuway kay murag lapoy ka. Naluya ko kaligo. Okay, diyan na mo. Tana siya day. Oh, bitaw, tuan na bitaw. Moong manuod tas kwarto. Let's go. Wala kita mananghin ni mo. Ha? Wala kita mananghin ni mo. Sopo ko diyo eh. Ano gutong mananghid man siya nako? Ay, sis. Ngano ka? Yamiid magkadiya. Katawan Kabantay ko, uy. Na. Pas, Sa may nabantayan ni mo. Wa siyam nanghin ni mo. Pero ang iyang tinanawan, may kahulugan. Yabag ka man puloy. Tana oy, matug na ta kapoy bi ni mo. O, sige. Matug na ta. Uy, naman day pagkaon sa lamisa. Sa'yo day ni matas tatay. Pero asa man siya? Ay, tuara ay, naas gawas, naglingkod. O, siya ka matikod na ako. Ganyan ako siyang luya. May gitanaw man. Uy, hala. Tay, Hindi, kao na. maligo pa ko tay. Sige, kaligo na. O manay mo kaligo, pag-ilis, aron, ihatod di ka sa iskilan. Sige tay. Giming ako kay nanay tay no. Ha? Waman. Atik pag yun siya uy. Bisa nagsige siya tanaw sa inyong picture ni nanay. Kakita ka na. Di ka magukus imong luyo. Nakita di ka sige kag tanaw sa picture niyong nanay. Oo, tanaw lang ko pa nagsa sa akong picture ba?
Sa ato pa, gimingaw lagi ka. Oo, magminaot man tamingaw taon. Mahal gid ni mas nanay tay no? Sobra akong pagmahal si mong nanay, Inday. Mamatay ko kung mawa na ko ang imong nanay. Tay, O ginamit na ko, Inday. dili gud ka masuko ni nanay tay. Oo, murag wa pa na itabong na suko ko niya. Pero nakamatikod ko tay ba usahay. Bugal-bugalan lang lagi kang nanay. Panay kaso, Inday. Tungkol kay nakailan naman ko kinaya sa imong nanay. Sayo na kay ko. Mao ba tay? Kabisado ko na kayong kinaya sa imong nanay, Inday. Kung maldito pa tingali ka tay no. Way siguro sige na mag-away ni nanay. Sige gog sugal sa nanay good. Oo, pero ako rin, baliwargi na ako. Taas kay kung pailo pa na rin. Mo na saludo gyud ko nimo tay. Idol gyud ti ka tay. Thank you, Nak. Thank you. Unya ikaw, ako sang idol. Anong na idol naman hinuon ko nimo tay? Oo, tungkol kay nakita man ako. Nga lahi ka sa ubang mga anak. Unsa may nakalahi na ako? Nalahi kanila. Kaya nguban, ako makita nga magsigig kuyog-kuyog sa ilang mga barkada. Bisa gabiin ang ako, pero ikaw, di ba? Betaw tay. Ang uban, mga teenager ba kayo, bisag 13 anyos, wala na, nigarilyo na. Maulagi tay. Nga ang ubang estudyante, kuyog sila mga classmates, tuwas bilyaran, nagduwa, nagduwa ang uban, nag-uniforme pa. Correct good ka tay. Unya, doon na pa nakita na ko day. Palit sila ng sanang binuhak na sipino niya. Na mix na yun. Niya, doon na say, gamit lang ko sana. Limusito, to sumud asin. Maulagi tay Mo uy. isumsum. Ha? Naagid na tay. Pero ikaw, wa adyo ko magkakita ni mong bibuhat ka na. Uy, dili gud hinuon tay no. Kinahanglan nga magtarong ko sa akong pag-eskwela. Nagita gud na ko unsang imong pagsakripisyo para lang makahuman ko sa akong pag-eskwela. Correct. Mauna nga, sa imong kabuutan, Inday, idol di ka. Oh, uy, sabihan lang eh. Ha, gikan ni galing gato taon ng Inday taon. Bye, butong. Oh, dali! May kinabot ka na. Nga naman, Mga unta, nagluto ko buriring. Kapalit ko dito sa Bayupay. buriring? Oo, buriring. Kaon ka buriring, ha? Mga unta. Oo, nga naman kang dili, no? Sige. Kaon kayo. Okay, tilawin na akong lutong buriring. At tilaw ka, magpagiyod ka. Punto. Boom. Salamat ba? Suga na ko eh. Ano na, ha? Bati kayo sa. Oo. Kita ka? Mo na siya kitawag ko, aphrodisiac. Unsay apro de siya. Masyaki mo, Junior. Inipandog abi mo mugahi. Gawa gini boy. Pero, nalay problema. Oh, ganon. Wa man tuna. Bitaw na. Mura niya nagbuyog mo siya. Badyong. Saon taman o man. Kita ka ng buyog ba? Mangitag lungag ba? Oh. Pangutan-on mo, muyango. Asa ka? Bitaw, pero ba? Mutana lang ba? Oh. Gwapa mo gito sa tuna, di ba? Pananglit pa. Kung makakita itong foreigner dito ba? Nya, milyonaryo ang foreigner. Kung matripan ang imong asawa taon, nya, mukuyog imong asawa, ato sila sa Amerika. Sugot ka! Maghikog ko ba? Abangas ka to eh! Uy, alas 8 naman di ay. Si Chun na to ba? Naghubo ang kanahan ay. Chun. Tuna. Huy, alas 8 na. Ano ba? Ay, alas 8 na di ay. Hala.
Ginoo ko. Ang liog ay. Ha? Ano di ay? Ano ni tanaw mo ka di sila sa kong suwang, oy? Uy, giungo kagabi eh. May chikinini. Unsa? And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!